Pagtuo, believe. Unsay kalainan sa duha? Okay? Faith, believe. Unsay kalainan nila anang duha? Okay? Kung moingon ta sa Bisaya, faith, pagtuo, believe, nagtuo. Di ba? Okay, so ato anang sayran karon, mahuman ang atong topic, masayran nato na unsa day ng duha. Okay. So ang tanang tao nining kalibutanan nagkinabuhi sumala sa atong mga pagtuo. Nagkalain-lain ang atong mga gituuhan. Apan bisan pa man ni ana nasayod kita nga nagtuo kita nga aduna lamay usa ka Dios. Kay gani bisan si Satanas mituo man nga ana ay Dios, gakurog pa man gani siya. Makita nato na sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 19. Apan karong taknaa mga igsoon, atong sayron kung unsa ang gisulti sa Biblia mahitungod sa pagtuo nga iya sa Dios. Unsa gyud ay ang tinuod nga meaning sa pagtuo? Tan-aw na to ang Bible, Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1. Nag-ingon, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. So meaning to say, ang faith day mga igsoon, ang pagtuo di ay aduna tay pagtuo na nang usa ka butang bisan tuod og wala nato makita. Like for example, ang atong Dios wala nato nakita, pero nagtuo ta nga naa siya. Okay? So sa atong pagpadayon, mao kini ang tinuod nga kahulugan sa pagtuo. Ang pagtuo maoy rason nganong makasinati ta og mga milagro ug ang pagtuo usab ang hinungdan nganong moampo kita. Ang Dios malipay kung ang tao adunay pagtuo. Unsay giingon diya sa Hebreo chapter 11 verse 6? Walay makapahimuot sa Dios kun walay pagtuo. Kay ang tanan nga moduol sa Dios kinahanglan gayod nga motuo nga adunay Dios og gantihan niya ang nangita kaniya. Now, igsoon, asa magikan ang pagtuo sa usa ka tawo? Asa man magikan ang pagtuo sa usa ka tawo? Tan-aw nato ang Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali ni Kristo. So kung wala day magwali igsoon, dili nato wala ta makadungog sa mensahe sa pulong sa Dios, dili day dayon makuha ang pagtuo. Pero kung di ay once nga madunggan nato ang mensahe sa pulong sa Dios, diha motubo ang atong pagtuo. Okay? So ang tao nga walay pagtuo, dili gayod siya makapalipay sa Dios. Okay? Adunay naghuna-huna nga ang pagtuo dili na importante. Mas ginahuna nila nga ang mga maayong buhat mas labaw nga bililhon kaysa pagtuo. Sibo ba kana sa Biblia mga igsoon nga pagtulunan? Mga igsoon, ako nagtuo nga mga maayong buhat importante pod. Tungod kay mao kini ang naglangkob sa atong kinabuhing Kristohanon. Nagpasabot ba kini nga ang kasing-kasing kay mas importante kaysa kidney? Dili. Ang kasing-kasing og kidney importante. Tungod kay aduna kana silay dakong obligasyon sa lawas sa tao. Ang pagtuo usa sa pinaka-espesyal nga kinaiyahan sa kinabuhing Kristohanon. Tungod kay kung walay pagtuo, imposible nga malipay ang Ginoo nimo. Kinahanglan igsoon nga kung moduol ta sa Dios, pinasikad gyud sa atong pagtuo. Balikon nako sa verse 6, walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Kay ang tanan nga moduol sa Dios kinahanglan gayud nga motuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Mga igsoon, God is happy, impressed, and pleased when you believe in Him. Kung motuo ka nga ang Dios mo ayo nimo, malipay ang Ginoo na igsoon. Kung mutuo ka nga ang Dios mo prosper nimo, you make God excited.
When you believe that your breakthrough is on the way, God is so pleased with you. When you have faith that you will live long, God will extend your life. Kung nagtuo ka nga ang Dios muhatag og abundansyang panalangin, God is so excited to bless you. Mga igsoon ining taknas kahaponon, I have faith nga ang panalanginan ka sa Dios, nga malipayon ka uban sa Dios. I have faith that God free you from sickness and diseases. I have faith nga wala na'y gahom ang tunglo sa imong kinabuhi tungod kay mituo ka man kaniya. Ug ang imong pagtuo mao'y naghatag kanimo og gahom sa pagpakigbatok sa daotan. Praise God. Roma Kapitulo 4 versikulo 20. Baliko nako, Roma Kapitulo 4 versikulo 20 nag-ingon. Kay naghatag kaniya og gahom ang iyang pagtuo, ug busa gidaig niya ang Dios. Mutan-aw tao mga pipila ka tao nga nakasinati og mga milagro, nakasinati sa gahom sa Dios diha sa Biblia mga igsoon. Atong mahinumduman ang usa ka babay nga 12 na katuig nga nagsigi og dugo og nahurot na lang ang iyang bahandi sa pagsigi og patambal. Apan wala gayud siya mamaayo. Og miduol siya kang Jesus Christ. Og nakadawat siya og extraordinary nga milagro tungod sa iyang pagtuo nga kung makahikap lang siya sa sidsid sa sanina ni Jesus Christ, mamaayo gayud siya. Og tungod sa iyang pagtuo, naayo gayud siya diha. Makita nato na diya sa Biblia mga igsoon sa Marcos Kapitulo 5 versikulo 34. Na mga igsoon nga kung mutuo lang ta kang Jesus Christ that He is God. He is the Son of God. Nga mianis kalibutan nga nagpakamatay dadto sa cross ni sakripisyo sa iyang kaugalingon sa iyang kinabuhi aron ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. Kining mga saad sa Dios, ang gahom ug ang milagro imo gayong madawat right now. Unsay giingon sa Biblia, balik ta diri sa 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 7. Unsay gusto sa Dios nga mo'y makita niya sa iyang mga kaanakan? Ingon si Jesus, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. So, klaro kayo ang Bible nga nagpasabot nga nagsulti daan ka nato nga kita nga mga Kristohanon, kita nga mga magtotoo ni Jesus Christ, kinahanglan we live by faith and not by sight. Kay kung tuohan, kung maingon ka nga ayara ka mo tuo nga imo nang nakita, that is not faith. That are the things nga imuhang gi-believe, nga imo gituan sa imong kinabuhi. Ayara, dili man na mao ang pagtuo nga gisulti diri sa Biblia. Kay ang pagtuo nga gisgutan diri sa Biblia, katumang aduna kay pagtuo kasiguruhan sa mga butang nga wala pa nimo nakita, apan imong gilauman nga diha mo abot na nimo in right time. Pero kung muingon ka karon nga ayara ka mo tuo kay nakita na nimo, that is not faith. Amen? Hallelujah. Kung kabalo ka nga aduna kitay mga pagbati, yes, kabalo ta mga igsuon nga aduna tay feelings, aduna tay mga pagbati. No? Tinuod man na. Pero ang Ginoo wala man nag-ingon nga magkinabuhi kita sumala sa atong mga pagbati. Wala man ingon si Lord sa Bible. Asa man nato makita nga kinahanglan kamo mga Kristohanon magkinabuhi mo kung unsa inyong nakita, kung unsa na inyong gibati. Wala man ingon si Lord nga kung suko ka, sige pagkasuko na lang. Diba? Wala man ingon si Lord. O sige ingon sa Dios, pag kinabuhi ka mo pinaagi sa inyong pagtuo og dili anang inyong mga nakita. As we Christians, it is our duties and responsibility to obey God. Kung unsay gisulti sa Dios sa iyahang pulong, maoy atong sundon. Kung gusto kag kinabuhing madagayaon, kung gusto kag kinabuhi nga puno sa panalangin, kung gusto kag kinabuhi nga malipayon, nga i-bless ni Lord tibok aspeto sa imong kinabuhi, then obey God. Have faith in God.
Tibuok nimong kinabuhi igsuon, isurrender nas Ginoo og tuohi si Jesus Christ nga siya ang magakontrolar sa imong kinabuhi karon. Okay. Miingon siya nga tuuhin ninyo ang akong pulong og pagkinabuhi kamo sumala sa inyong pagtuo. Ibalik-balik gina sa Biblia mga igsuon nga kinahanglan gayud kita magkinabuhi sa atong mga pagtuo. Asa nato isentro ang atong pagtuo? Pagtuo atong isentro diha lang gyud kang Ginoong Hesukristo. Kung ang imong pagtuo karon mga igsoon na sentro sa lahi, ingnon ko ikaw, si Jesus Christ mo ipaharia sa imong kasing-kasing ug siya'y tuuhi sa tibuok nimong kinabuhi. Ug ma-experience nimo unsa kagamhanan si Lord, unsa ka-amazing si Lord, ug ang mga milagro nga imong gitinguha, imo nang madawat. Praise God. Ingon ang Matthew chapter 9 verse 29. Si Jesus miingon, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Daghang mga tao nga nasulat sa Biblia nga nakasinati og milagro gikan sa Dios. Kung isa-isahon bitaw nato ng mga igsoon ang mga tao diya sa Biblia nga mga nakasinati og mga milagro ni Jesus Christ, nga mga nakabaton og mga kaayuhan gikan sa ilang mga balatian, gid ta mahuman. Pertig yung daghan ng mga igsoon kung atong basahon ang Biblia. Nakabaton sila og kaayuhan gikan sa ilang mga balatian tungod sa ilang pagtuo sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Nganong na maayo sila sa ilang mga balatian tungod sa ilang pagtuo? Ang imong pagtuo sa Dios igsoon adunay gahom. Wala kay laing buhaton gawas sa pagtuo ra gyud kang Ginoong Hesukristo. That He is in control of everything. Nganong daghan sa mga katawhan karon ang wala mamaayo sa ilang mga balatian o wala makasinati sa milagro sa Dios sa ilang kinabuhi. Tungod kana kay ang ilang mga huna-huna puno sa pagduha-duha. Kung masabtan nato ang tinuod nga kahulugan sa pagtuo, mga igsuon hayahay kaayo ang atong kinabuhi. Importante kaayo nga dili lang ta tigsulti sa pulong, kundili kita ang tigbuhat sa kung unsay isulti sa pulong sa Dios. We must not be the mental assenter. Instead, we must be the doer of the word. So unsaon man nato na pagpalambo ang atong pagtuo? Sa mga igsoon kining gahom sa balang Espiritu Santo, kining gahom sa atong pagtuo diha kang Kristo. Naghatag gini nato og kaayuhan. Kung ako ang itestimony, mukuha ko sa testimony sa akong kinabuhi mga igsuon. Usa ko, naka-experience ko before og weak ako kong heart. Sa wala pa ko nangalagad sa Dios, weak ko og heart. Gamay bikil, dali ra ko makuyapan, muhila ko, makuyapan ko dali. Di po ko makabuylo og kalipay. Oh, kuan kay kung tanaw di mo ang kinabuhi ba? Malipay ka. Makuyapan ka. Maghilak, makuyapan. Mahago, makuyapan. Asa namang kalipay ani? Pero mga igsoon sa dihang nituo ko kang Jesus Christ ug ako siyang gidawat as my personal Lord and Savior, iya kong giayo diha-diha dayon. Ngano nakaingon ko mga igsoon nga diha-diha ko giayo sa Dios? Tungod kay sa panahon nga nahago ko, wa na ko makuyapan. Sa panahon nga malipay ko, wa na ko makuyapan. Wala na nako gibati nga maghuot ang akong kasing-kasing. Wala na nako gibati nga maghuot ang akong dughan. Mao ni nga karon nga kahaponon mga igsoon ang atong topic. There is power gid mga igsoon sa atong pagtuo sa Dios. Power of faith. Kung mutuo lang gyud ang tao mga igsoon kang Kristo Jesus sa walay pagduha-duha, dili lang kay ako ra ang makasinati og milagro, kundili apil sad mo kitang tanan. Isangkap na ta sa Dios sa tanan natong gikinahanglan. Gihatagan na ta niya sa tanang authority. Gahom gihatag sa Dios sa atoa. Naara sa atoa ang paggamit kung unsaon nato na siya. Kung ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon inasikad sa iyang pagtuo diha kang Kristo Jesus, hayahay kayo ang dagan sa kinabuhi mga igsoon. Nganong daghan gyapon kaayo bisan mga Kristohanon, nagkaguliyang gyapon ang dagan sa kinabuhi.
Tungod ka na, kay wala mas sentro si Jesus sa ilang kinabuhi. Mga igsoon, kung sa imong kinabuhi karon wala pa ka nakadawat og kaluwasan, dawata si Jesus Christ, tuuhi si Jesus Christ as your personal Lord and Savior. No, so, balik ta mga igsoon. So, unsaon man nato pagpalambo sa atong pagtuo? Una, basa og Biblia. Sa ato nang gisgutan kaganina, no, sa Roma, nga ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe sa pulong sa Dios. Now, kung dili ta mo basa og Biblia, unsaon man nato pagtuo nga naay Dios? Kung gusto ka nga mulambo ang imuhang pagtuo diha kang Kristo, basa og Biblia igsoon. Gidasig ko ikaw sa pagbasa og Biblia. Gidasig ko ikaw sa pagpamalandong sa pulong sa Dios adlaw og gabi. Ikaduha, ilha og tuuhi ang pulong sa Dios. Ilha ang pulong og tuuhi igsoon. Ang Bible is the love letter of God sa atoa. Now, kung dili nato na basahon nga love letter, dili gyud nato na mabalan kung unsay sulod ana. Muna nga importante kayo mga igsuon, nga kana nga love letter ni Lord sa atoa, kinahanglan nato na basahon. No? Ayog taguin yung mga Bible. Ang workmanship nato mga igsuon, nagsige panghatag og Bible, to God be all the glory. No, once nga maka-receive ta og kanang once nga maka-receive ta sa Bible, atong basahon kinahanglan naa ang excitement nato, no? Excited ta nga mobasa ana nga Bible, no? Panghatag na mga igsoon free na sama sa kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato, free. So free pud na siya mga igsoon, no? Ang workmanship ng hatag og mga Bible. Salamat sa Ginoong ang Dios gid kanunay magapanalangin usab sa atong mga kaigsuonan. So muna siya mga igsoon, no? Nga ang ikaduha, ilha og tuuhi ang pulong sa Dios. Ayaw lang po, taman lang po kas pagbasa. Kinahanglan kung mabasa nimo pamalandungi. No, pamalandungi kung unsay gipaabot nga mensahe sa Dios nimo karon. Og kinahanglan imo pud nang tuuhan. Paguman i-apply. Ha? I-apply igsoon. Kay kinahanglan nga dili lang ta bisag memorize pa nato na tanan bersikulo diya sa Biblia karon unya wala na makita ang aplikasyon sa atong kinabuhi. No, we cannot bless people gihapon mga igsoon. Kinahanglan nga sa atong kinabuhi nga mga Kristohanon mga igsoon, ang atong kinabuhi mahimong asin panalangin sa atong isig katao. Kay basin hinuon og malabayan na hinuon ta na ba? No? Wali-wali unya wa man lagi makita sa kinabuhi. So, kuan ta ana mga igsoon, kita nga mga Kristohanon, katong mga katong mga kaigsuonan nato diha, no? Ikaduha, ilha og tuuhi ang pulong sa Dios, no? Sa human nimo og basa sa Biblia, imong ilhon og tuuhan nimo ang pulong sa Dios. Ug ang ikatulo, pagtuo nga ubanan og buhat. Tungod kini basa man ka sa Biblia, imo mang giila og imong gituuhan ang pulong sa Dios. Ang ikatulo, pagtuo nga ubanan og buhat. Diha na makita nimo maigsoon nga imong pagtuo aduna nay buhat, no? Kay faith alone dili gihapon na siya garantiya mga igsoon kung waldi pud na nimo ubanan og buhat. Kung muin ka karon nga luwas na ka, meaning to say makita sa imong kinabuhi nga luwas ka. Okay? So, sa ato ang pagpadayon mga igsoon, no? Kinsa man tong wala pa nakadawat og kaluwasan diha karon, igsoon gihangyo ko ikaw. So, doon na tayo prayer of acceptance. No mga igsoon atong nasayran nga once nga motuo ka kang Jesus Christ, ug imo siyang dawaton sa imong kinabuhi karon as your personal Lord and Savior. Mga igsoon, gihangyo ko ikaw nga mo pray ka together with me. No? Kung walay pagtuo, dili ka maluwas. Kay pinaagi sa pagtuo, ang tao maluwas. Okay. So, niini nga takna sa kahaponon mga igsuon, i-surrender ang imuhang kinabuhi diha sa Dios. Kitang tanan makasasala. Mga igsoon, there is power pinaagi sa atong mga pagtuo.
There is power in the name of Jesus Christ. Kung unsa man na imong gipangbati diha karon sa imong lawas, kung unsa may sitwasyon sa imong pamilya, o sa may mga sitwasyon sa imong kinabuhi diha karon, igsuon tuohi nga ang Dios muhatag kanimo og milagro karon. Tuohi ang iyahang pulong ug tuguti siya nga siya ang maghari sa imong kinabuhi. Ang Dios, mga igsuon, wala siya nalimot nimo. Pinangga kay ka sa Dios. Gihigugma kayo ka sa Dios. Muna tungod ni ana, iyang gisakripisyo ang iyahang bugtong anak para lang makabaton ta og kaluwasan. It is a free gift, mga igsuon. Walay bayad. Free gift. Kung ang usa ka gasa, kung dili dawaton, dili ka na mapuslan. Pero kung ang usa ka gasa, dawaton sa gigasahan, dako og kapuslanan. Una karon mga igsuon, nga kung dawaton nato si Jesus Christ, kung dawaton niyo si Jesus Christ as your personal Lord and Savior, og tuuhan nimo sa imuhang kinabuhi, mga igsuon, masinati nimo ang milagro sa Dios sa imong kinabuhi. So gihangyo ko ikaw sa pagsabat ni ining maong pag-ampo. Ginoong Jesus, nagaduol ako kanimo, uban sa pagtuo nga ikaw ang gipadala sa amahan aron pagbayad sa silot sa akong mga sala. Mituo ako sa imong gibuhat didto sa cross. Mituo ako nga ikaw nabanhaw gikan sa mga minatay. Buhi ka, O Dios. Ginoong Hesukristo, ako kang dawaton. Isip Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Ginoo, akong giangkon nga ako usa ka makasasala. Pasaylua ako. Hinlui ako. Ginoong Jesus, sulod sa akong kasing-kasing. Pinaagi sa imong espiritu. Puyi ako ug sugod karon. Ikaw na ang akong tumanon ug alagaran. Muundang na ako sa pagpakasala. Ginoo, salamat nga ang akong pangalan nahisulat na sa libro sa kinabuhi. Salamat, Ginoong Jesus, nga diha kanimo ako luwas na. Diha kanimo ako napasaylo na. Ug diha kanimo ako anak na sa Dios. Ug diha kanimo ako tagalangit na ug wala nay luna sa impyerno. Amen. Okay, so karon nga taknas kahaponon mga igsuon, tuuhi nga ang Dios mao'y magapamuhat sa imuhang kinabuhi. Tuuhi ang Dios nga siya ang muayo sa tanan nimong mga balatian. Tuuhi ang Dios nga siya ang nagakontrolar sa tanang mga sitwasyon sa imong kinabuhi. So nindot kay ang plano sa Dios sa ato ang mga igsuon, no? Free niya nga gihatag ang kaluwasan. All we have to do is to have faith, ra gyud mga igsuon. Pagtuo lang yun. Kaya kung doon na tayo pagtuo mga igsuon, kini naghatag ka na tuggahom aron ta makipagbatok o makasukol ta sa buhat ni Satanas sa ato ang kinabuhi. Muna nga sa Christian mga igsuon, ang foundation sa atong kinabuhi ang faith ra gyud nato diha sa Dios. Nganong kanunay ta madasigon? Tungod kay nagtuo ta sa Dios. Nganong wala tay kabalaka pag-abot sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi, tungod kay nagtuo ta nga God is in control. Oro ginay gusto sa Dios nga makita sa atong kinabuhi mga igsuon nga aduna gyud tay full nga pagtuo diha sa iya. No? Kung ang atong pagtuo manggod mga igsuon, kung kini gyud mo ikupta nato, kanang dili lang bitaw tuo-tuo, no? Kanang dili tuo-tuo kun dili pagtuo gyud nato diha kang Kristo. Kana siya mga igsuon. Kung gusto ka makasinati og milagro sa imong kinabuhi, tuohi si Jesus. No? Og karon nga taknas kahaponon imong nadawat ang instant nga kaluwasan mga igsuon tungod kay mituo ka man kang Jesus Christ. Og tuohi mga igsuon nga ang Dios mamuhat sa imong kinabuhi, pinaagi siyang balaang Espiritu Santo nga muunay nagpuyo sa imong kasing-kasing karon. No? You don't have to worry about sa mga butang mahitabo sa umaabot. All you have to do is trust God. Have faith in God. Na nga, kung gusto kag hayahay nga kinabuhi igsuon, balikon gyud nako pagstorya sa imuha.
tuoy si Jesus Christ ug dawata siya sa imong kinabuhi. Kung gusto ka og kabag-uhan sa imong kinabuhi, kung gusto ka nga muling kawas na ng imong pagpakasala karon, sultihan ko ikaw igsuon. Tuoy si Jesus. Tuo kang Jesus Christ, dawata siya ug tuguti siya nga siya mo dumala sa imong kinabuhi. Walay tao mga igsuon nga ganahan nga magpuyo sa makasasala nga kinabuhi. Ang purpose sa Dios nganong siya nagpakamatay dito sa cross, nganong sakripisyo niya iyang kinabuhi alang nato in order for us to have salvation. Dili gusto ang Dios nga magpadayon gihapon ta sa pagpuyo sa makasasala nga kinabuhi. Na mga igsoon, no? So sa makausap pa, so sa sunod nato mga topic mga igsoon, ang Dios gayod atong masabtan kung unsa ang kaluwasan. So karon ang pagtuo atong pamalandungan ang mensahe sa pulong sa Dios. Na kung walay pagtuo, dili gayud malipay ang Ginoo nimo. Importante sa atong kinabuhi nga kumuduol ta kan Jesus Christ, kinahanglan nagtuo ta nga siya Dios nga nagpakatao diri sa kalibutan ug namatay sa cross aron ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. So karon mga igsoon na mag-ampo ta, let's pray for healing. Mag-ampo ta mga igsoon nga ang Dios gayud maoy mag-ayo sa tanan natong mga gipangbati, sa tanan nga mga balatian, sa mga financial breakthrough, sa kung unsa man ang gikinahanglan nimo karon igsoon sa imong kinabuhi. God is in control of everything. So sa ato ang paghuman sa atong topic mga igsoon, so mag-ampo ta. Balikon nako, there is power. So, adunay gahom diha sa atong pagtuo sa Dios. Right now, masinati nimo ang milagro sa Dios. Hallelujah. Praise your name, Father God in heaven. You're so worthy of our praise, Lord. You're so amazing, Ginoo, sa among kinabuhi. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo, Father God, nga pinaagi sa among pagtuo diha sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Uban sa gahom sa balang Espiritu Santo, among nadawat ang libre nga gasa sa kinabuhi, O God. Salamat, Lord, nga ikaw ang Dios nga kanunay nahigugma kanamo, Father God. Ikaw ang Dios nga kanunay ng matinud-anon sa imong mga saad ganhi kanamo. Ikaw ang Dios nga kanunay nahigugma kanamo, O God. Walay paglubad ang imong gugma nga ni kanamo, Lord. Ang imong gusto, Ginoo, nga makita sa among kinabuhi, Father God, nga mao nga maglakaw kami, Father God, pinaagi sa among pagtuo og dili pinaagi sa mga butang nga among nakita, Lord. Salamat, Amahan, that we among gibutang ang ang full trust diha kanimo, Lord God. Salamat, Lord, bisan pa man sa mga kaigsuonan, Ginoo, nga right now, Lord God, nakadawat og instant nga kaluwasan, Father. Salamat, Lord, nga ila usab nga nadawat, Ginoo, ang milagro nga gikan kanimo. Salamat, Lord, nga ang tanan nga dunay gipangbati karon, Father God. Espiritu sa high blood, Ginoo, arthritis, hilanat o busipon, Father God. Salamat, Ginoo, nga kana wala na in the name of Jesus. Salamat, Lord, nga ang tanan, Ginoo, nga na-stroke, Father God, mubalik ang ilang bag-ong kusog gikan kanimo, Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. Sa salamat, Amahan, kay ang imong saad, Father God, nga kung mutuo kami nga na kanimo, Lord, ang mga milagro among masinati, Father God, that you are the same, Father God, yesterday, today, and forever. Kung giunsa nimo pag-ayo ang mga tao kaniadto, Father God, ingon ana usab kami nimo giayo karon, Lord. Sa salamat, Amahan, sa mga kaigsuonan, Father God, nga nakadawat na Ginoo, hingpit nga kaayuhan right now in the name of Jesus. Salamat, Father, nga pinaagi sa imong grasya ug gahom nga ni kanamo, Lord God. Among masinati ang abundansya nga kinabuhi, Lord. Salamat, Amahan, nga ang gugma, kalipay, kalinaw, pakigdait, ang panaghiusa, ang pagsinabtanay, nga gikan gayud nga kanimo, Father God, amo gayud nga nadawat, Father.
Salamat Lord nga magalakaw kami pinaagi sa among pagtuo, Father God, diha lamang kanimo. Salamat Amahan nga ikaw padayon nag-bless sa imuhang mga kaanakan, Lord God. Gikan sa financial blessings, Lord, physical blessings, Lord God, material blessings, Lord. Salamat Amahan, above all, Father God, you bless us, Lord, with spiritual blessings, Lord God. Nga imong kanunay gina-bless ang among tibok aspeto sa amo ang kinabuhi, Father God. Nga diha kanimo, Lord Jesus, wala nami lain pang pangitaon, Lord. Tungod kay ikaw lang, Lord Jesus, igo na nganhi kanamo, Father. Salamat, Lord, nga ikaw lamang ang Dios nga takos namong alagaran, hatagan sa tanan namong mga pagpasalamat, dungog og mga pagdaig. Sa niining taknas kahaponon, kami nagapasalamat ginuuban niining stasyon, Father God. Salamat that you bless them, Lord, uban ang mga staffs niini, Father God, and management, Lord. That you bless their lives, Father God. Nga padayon Ginoo, nga pamuhat ka, Lord, sa ilang matag usa ka kinabuhi, Father God. Nga nakadawat usab sila og kaluwasan diha kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkagamhanan, nganhi kanamo. Tanang dungog ug himaya diha lamang kanimo. Ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Okay, so gi-invite mo mga kaigsuonan ko diha kang Kristono na atay Sunday service karong Sunday. So diha sa Capistrano Gomez Street in front of Land Bank, second floor, Timias, Lechon Manok, Divisoria, Cagayan de Oro City. So under na siya, pagipangunahan na siya ni Pastor Ronnie Roa. So diri sa Cagayan, so diha pud sa Baongon mga igsoon, napud tay church diha, Baongon Alliance Church located Purok 2 Lote Imbatog, Baongon, Bukidnon. Landmark diha mga igsoon, Crossing Lumboy. So kita-kita ta mga igsoon, dungan ta nga magdaig diha sa atong buhi nga Dios. No, we have a fellowship sa matag usa. So salamat kaayo sa Ginoo mga igsoon, no? Sa ato apod mga kaubanan diha sa buhat, diha sa Servant Real Estate Development and Corporation. Salamat sa Ginoo nga sila gigamit sa Dios aron nga ang imong mga damgo sa imong kinabuhi mahatagan og katumanan. Kung nangandoy ka igsoon og humlat, no, naatay Servant Real Estate Development Corporation, naapod tay Workmanship Brokerage and Realty Corporation. So diha lang ta mga igsoon, one and trusted gina siya mga igsoon, no, nga mga realty estate development mga igsoon. So kana sila mga anak usab na sa Dios, mga pinili sa Dios, mga tinawag sa Dios, mga ni-response sa calling sa Ginoo sa ilahang kinabuhi. So muna mga igsoon, dili ta magpanuko diha, no, muduol ta diha sa ilaha. Kung gusto ka nga makabalay ka, kung gusto ka area, so salamat sa Ginoo na nato mga kaigsuonan diha nga mga nangalagad sila sa Dios. Okay, so nining taknas kahaponon mga igsoon ang akong mga pag-ampo, mga padayon nga mga pag-ampo nga ang Dios kanunay magapamuhat sa matag usa ka kinabuhi uban sa balaang Espiritu Santo nga mao'y nagadwell diha kanato karon, nga mao nagyoy nagapuyo sa ato ang kasing-kasing. Atong hinumduman mga igsoon that we are the temple of God. No, the Holy Spirit is live in us. Salamat sa Ginoo mga igsoon sa kahigayunan nga atong nadawat nga makasangyo ta sa mensahe sa pulong sa Dios diri sa kahanginan. So to God be all the glory. Kung matagan tag enough nga time, so matuki na to ang about sa atong salvation. So karon nga kahaponon nadawat na nato ang kaluwasan. Next time atong tukion kung unsa gyud ang kaluwasan. Unsay buot ipasabot sa kaluwasan ug nganong kinahanglan nga kita nga mga tao kinahanglan man makabaton og kaluwasan. So that's all for today mga igsoon. God bless everyone ug ang Dios kanunay magapanalangin kanato. Tanang dungog kami iya lamang sa atong buhi nga Dios.